Lugada sa itong maestro. Ay, kasi nalibang pa to. Ganyan na, Padri. Magbuha na ka oras na. Siguro. Basta na ito check sa classmate. Ilugay sa tahan eh. Listen to. Ano to na? Muna na itong maestro. Nagsinilasan naman. Wala magkulokoy. Nakakit itong maestro. Bitaw no. Ano yung ALS na section? Yes sir. Yes sir. Baka mo yung mga estudyante na ha? Oh sir. Sige. Sugod ta. Maghuwat sa tayo sa itong mga kauban. Itong mga kan ba? Itong mga classmate. Sige sir. Sige sir. Ano sa amin sugod sir? Nga ganin na raman may kameraman duha. O duhar din mo. Sa kalita. Ako din mo. Duhar mo din mo kabuok. Bumot sa ukok. Duhar mo din mo. So karon magsugod na ta. Mag-awang ipaunag ko ng Jo. Kaning mathematics. Ay kaning atong subject. Kamali. Na mathematics, na English, na science. So, unaw na ito ang mathematics. Nagtinilasan man ka sir. So, kung duha, magpaunahan mo og kinsay una maka-answer ani 97 times 95. So karon kung kinsay makauna nag-answer, so na ay points dire. So mo na ilang answeranan. 97 times 95. So mo na usa ka estudyante. Kare 97 times 95 usa ka estudyante. So yun. Oh, unsa pa may gihuwat, maghinunga mo sa itlog. Unsa na to? Mhm. 9215. Check. 9215 check. So, namoy tag 10 points. Si Burnok Dalmasio 10 points. O si Timyong Alpha Ploy 10 points. Burnok ni Burnok. Burnok Dalmasio. O si Timyong Alpha Ploy. So karon, mao ra toy itong subject sa math. Ganina po sa English. Kining English basa ni. Isting nga na og kamong basa. Kay kaning atong eskwelahan gud ALS ni. ALS ang sako, lokdog kupras. So mo na. So karon kay English man eh. Among testing at basa. Ay ba na og kamo mong basa. So may basa ani. Coco Martin. Coco Martin. Coco Martin. Kani Burnok Dalmasio. Corn beef 19. Oh, no, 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 no. Sa basa ani? Corn beef 19. Patay tayo dyan. Timyong Alpha Ploy. Corn beef 19. Patay na. Huh? Murag mga bata. Murag may problema ng bata sa wan. Basa. So, kaya sa?
Burnok, Dalmasyo. Pandesal. Ikaw, Timyong. Pandesal. Patay, pandesal. Magkuha sa ta, may snack ta kay paggutom na mo, nahimo naman corn beef ug pandesal.